Nagtingkagol karon sa buhatan sa kapulisan sa San Jose Police Station ang usa ka lalaki atol sa gibigay nga bypass operation sa Kalo, San Jose Negros Oriental. Sigon ni Police Captain Jose Idruel Simapranca nga gilang suspitsado nga si Louie Portueto Hanol o Litawo, taga-ahong Sibulan sa samang probinsya. Nakuha gikan sa posisyon sa suspitsado ang usa ka pakete nga sulod sa ginawang shabu o lagip na niini ang 500 pesos nga bypass money. Sa kagabi yun, nagpahigayon kita og sa bypass operation dito sa may Puro 4 Senior Asyon, diring lungsod sa San Jose Negros Oriental. Ang pangalan ini mao si Portueto Hanopol alias Louie. Ang dinakpan ang gidala sa buhatan sa kapulisan sa San Jose PNP og pasakaan og tukmang kaso nga ipasaka batok kaniya. In the heart of changing lives, kini si Brigada Rainier Araco Jr. sa 89.5 Brigada News FM Dumaguete, the Music News Authority.